Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug motugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipanginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pagayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa atubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan, usa ka magtratrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong pagi magapanudlo sa pulong sa kamatuuran. Diha sa Salmo 124, versikulo 1, kini nagkadayon, kung wala pa mudapi kanato ang Ginoo, unsa kay may tabo, tubag o Israel. Versikulo 2, kung wala pa mudapi kanato ang Ginoo, sa dihang nakigubat kanato ang atong mga kaaway. Versikulo 3, gilamoy na unta kita nila nga buhi, inig sila sa ilang kasuko bato kanato. Versikulo 4, gibanlas na unta kita sa baha, o nalapawan na unta kita sa tubig, o nalumos na unta kita sa kusog nga sulog. Kapitulo 125 diha sa Salmo, versikulo 4, buhata ang maayo o Ginoo ngadtos mga maayo, ug kanila nga nagtuman sa imong mga sugo. Versikulo 5, apan siluti usab ang nagtuman sa ilang daotang tinguha, inig silot mo sa mga makasasala, magmalinawon unta ang Israel. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios niining adlaw, sama sa naandan gikinahanglan ang atong pag-andam sa itong kaugalingon, gamito nato karon ang rebound technique sa 1 Juan 1:9 aron kita malimpyuhan gikan sa atong mga salang nabuhat ning adlaw. Alang kanimo dili pa magtutuo ang imong buhaton, dili ang pagsugid sa imong mga sala, kundi pagtuo kang Ginoo Jesucristo ingon nga manluluwas. Ang kaluwasan diha lamang kang Ginoo Jesucristo lamang. So diha sa mga buhat 16:31, kini nagkanayon tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Magampo ta. Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagkamatinumanon sa imong mga pulong. Salamat ning lain usab nga adlaw. Imo pa kaming gipabuhi aron kami makapadayon sa pagpakaon sa among kalag. Salamat o Dios nining kahigayunan nga kami makatapok na usab. Kini aging tuman sa imong mando, sa imong diha sa imong pulong, kinahanglan nga kami magatapok sa imong kaugalingon ingon nga imong mga anak aron sa pagtuon sa imong pulong. So karon nagatapok kami sa makausap sa tuyo sa pagpaminaw o pagkat-on, pagdawat sa imong matamis nga mga pulong. Salamat ning grasya. Salamat usab ni among Bible study pinagi sa YouTube. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome na usab niining atong lain nga pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw.
Niya pa kita magadupot sa atong tunanan, apostasiya. Okay? Alright, padayon kita atong ibiyaan kagapon. Ang bugtong paagi, the only way, alang usa ka dili magtutuo sa pagpangandam alang sa eternidad, mao ang iyang pagdawat pagtuo kang Kristo ingon nga manluluwas. Sanglit, ang alternatibo, the alternative is to reject. Pagsalikway niya kang Kristo ingon nga manluluwas. Ug ang iyang paghidangat sa panginabuhing hinukman ug sa iya ng puyo dito sa eternidad nga sunugon dito sa linaw sa kalayo. Apan technically, inikamatay sa unbeliever, ang iyang kalag moadto sa torments, kasakitan, sabi ni Isaiah. Sa kalit, 1 second ang kapaspas niini. After he dies, ug mao kana ang dapit nga painit-init, warming up spot, alang sa ikaduhang paghukom, second resurrection, ang iyang pagbalhin na ngadto sa dakong puting trono sa paghukom, great white throne judgment, nga naa mabasa sa pinadayag 20:11 ngadto sa 15. Ug diha sa great white throne judgment, pakitaon siya ug ipasundayag ngadto kaniya ang iyang pagsalikway kang Kristo ingon nga manluluwas, nga mao kadto ang sala nga dili mapasaylo. The unpardonable sin he has committed, nga atong masayran kining maong matang sa sala, diha ta mabasa diha sa Mateo 12:31-32. Busa, ang hinungdan ngano nga ang mga tao adto magpuyo sa eternidad dito sa linos kalayo tungod kay ilamang gisalikway si Kristo ingon nga manluluwas. Mao kana ang dili na mapasaylo nga sala. Mao kani salang di na mapasaylo. Okay? Ako lang ibalik. Pero maklaro yun nimo. Ug busa angan sa di magtutuo, dili makitang naisulat dito sa basahon sa kinabuhi in the Lamb's Book of Eternal Life. Dili. Ug busa gikan didto sa dakong puting trono sa paghukom, ang dili magtutuo itambog na dito sa linaw sa kalayo to share the judgment of the devil and his angels, the demons burning in the blackness of darkness, in maximum pain, kinapaitang kasakit, ug pagsakit, torture, ug kanang kahimtanga hangtod na sa kangturan, suma pa kana sa Revelation 14:9-11, nga nagaingon sa in English, og the smoke of their burning ascends forever and ever. They have no rest day or night. It's going to be so horrible. Labihan ka ng pagkamakalilisang. Jude describes it this way: they are in the blackness of darkness forever. Anay panagago, there will be weeping and gnashing of teeth, pagkagots mga ngipon. So in English, there's going to be biting of teeth to attempt to assuage the pain. Aron pagpaminus bak sa kasakit. Muna giingon og they're going to have an eternal lockjaw. Ug diya pa, why bisag kinsa ang makahimo sa pagtabang kanila ug magaago kini sila sa pagagwantas ka grabe sa kasakit. Ana pagyud sila sa pag-anto sa hingpit nga kamingaw, total loneliness ug total depression. Kaya wa man kini sila'y Kristo sa ilang kinabuhi. Wa kini sila'y paglaom. Wa kini sila'y kinabuhing dayon ug ilang magisalikway ang gugma sa Dios, ilang gisalikway ang grasya sa Dios at the point of the cross. Sa di madugay,
Ila ng atubangon ang pagkamatarong ug ang hustisya sa Dios in the eternal state, sharing moambit kini sila sa paghukom sa yawa o sa iyang mga demonyo. Suma kini sa Juan 16:11, Mateo 25:41 ug pinadayag 20:10. Ug busa ang paagi nga ang usa ka dili magtotoo makaandam siyang kaugalingon alang sa eternal state is for him to receive the Lord Jesus Christ as his Savior. Ug way laing paagi sa pag-andam, gawas lamang ni anang paagiha. Nakadungog ka, sabta ka na pag-ayo. Ug ang worst way for a member of the human race to die, ang kinagrabihang paagis pagkamatay ni bisan kinsang sakop sa kaliwatan sa tao, mao ang pagkamatay ingon nga di magtotoo. There is no worst and wrong way to die. Wala. Mao na nga di kinahanglan kining mga butanga sa atong pamalandong. Now, aduna lay duha ka matang sa mga tao ning kalibutan na. Dili bayi o laki. That's true. When it comes to gender differentiation. Apan duna lay duha ka klaseng mga tao from the standpoint of the spiritual condition, and that is ang magtotoo o ang dili magtotoo. Believers and unbelievers. Now, ug ang kinagrabihang matang for any member of the human race to die is not to die having his head cut off, lungguan sa liog, dili. Dili ang pagkamatay nga maligsan bagpison. Dili ang pagkamatay gumikan sa kanser, gumikan sa grabing disgrasya, gumikan sa COVID-19, kundili ang pagkamatay as an unbeliever. Ingon nga dili magtotoo. Maunay kinagrabihan nga matang. Unya na ibaw kabag nga no. Tungod kay ang resulta niya ng kamatayon sa usa ka di magtotoo, mao ang pag-antos sa usa ka pag-antos nga wa nay pagkatapos, eternal suffering, torments, great white throne judgment, ug dayon ang linaw sa kalayo. Mao kanay abutan, mao kanay dangatan o destinos usa ka dili magtotoo. Ug wa kanay pagkatapos hangtod na kana sa kahangturan ad infinitum, forever and forever and ever and ever and ever and ever. Wa na nay pagkahuman. Therefore, ang worst way to die, ako ni Usbon, is to die as an unbeliever. Now, there are two ways for believers to depart from this life. One, pinagi sa iyang pagtuman by having executed the will of God, and hence, iyang gituman ang divine viewpoint purpose for his life. Ang tuyo o kabubuton sa Diyos sa iyang kinabuhi. Dinhi sa phase 2 sa plano sa Diyos. Na 2 Timoteo 4:7-8, nga diin si Pablo nagaingon og, I have finished my race course. I have guarded the faith. Henceforth, there is laid up for me a crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, shall give me at that day. Yan ang adawa. And not to me only, but unto all them also that love his appearing. Apan kini si Pablo, he got distracted from it cost him upat ka tuig out of his life tungod kay napadpad man ni siya sa sayop nga dapit for all the right reasons, namely dito sa Jerusalem. Kay gumikan sa kainit sa iyang tinguha nga maluwas unta ang mga Hudiyo. Kay kasagaran kung mga magtotoo
in apostasy will wind up musangko lang yun in a wrong place for all the wrong reasons, for all evil. Siya lang kinabuhi. Now, sa bahin ni Pablo, opposite ang iyaha. He overrode the will of God. Ang gitawag og geographical will of God alang sa iyang kinabuhi og miadto gyud kini siya sa Jerusalem. Bisag ang kabuton sa Dios nga first of all gimanduan gyud kini siya sa pag-adto sa kasadpang dapit sa Espanya, west of Spain. He eventually wound up ditong dapita og mihimo siya dito sa pag-minister sud sa kapitan katuig. And secondly, on his way paingon sa Jerusalem, gihatagan kini siya maingon tang threefold warning. Ayaw gadto dito. You're gonna lose your freedom. But he overrode it ug miadto gyud kini siya dito. So, he wound up in the wrong place. Naigawas na outside na siya sa giingon ta og geographical will of God for the right reason. Buot lagi niyang maluwas unta mga Hudiyo. Apan di man kang Pablo kadto nga ministry nga moadto siya sa mga Hudiyo. Apostol siya sa mga Hintil. He was the apostle to the Gentiles. Ug samtang dito siya sa Jerusalem, walang kay niya sangyawi bisag usalang ka Hudiyo. Hapit na gyud unta siya mampatay. He was almost murdered. Busa sa dihang nadiskubrihan sa iyang pag-umangkong laki, bahin sa planos pupatay kaniya, iya kinigisultihan ang kapitan sa tigbantay o gwardiya o kinis Pablo gida sa huge military guard ang cavalry paingon ngadto sa Caesarea o gibilanggo siya dito suds duha ka tuig. O pagkahumas duha ka tuig niya nga pagbilanggo dito, gibalik kini siya sa Jerusalem. Nga it should have been a death sentence. Nga di na gitawag og kangaroo court sa mga pangu sa relihiyon dito sa Jerusalem. Gigamit ni Pablo ang iyang pagka-Roman citizen o sa iyang final authority nga mao ang pag-apilar kang Caesar nga maunta kini siya mohandol sa iyang kaso. Ug mao hinungdan na ubos sa balaod sa Roma under the Roman law, gitugutan siya nga makaampilar kang Caesar. Ug busa gilulan kini siya gikan sa Caesarea paingon sa Roma, unya dinhatoy pagkalunod, there was a shipwreck dito sa Malta. Ug naidang at siya sa kaulahian dito sa Roma, ubos sa house arrest. Ug toward the end of that period of time, mitunga kining 5 ka mga prison epistles. Ug siya miingon diha sa Cebuano 13, pray for us because the Roman policy mao nga if you are getting toward the end of this 2-year period, human sa kawaluan kabuan, 18 months, musugod kini sila timbang-timbang kon naabay posibilidad nga mutungha ang mga magsusumbong, mga accusers, o ang mga Hudiyo, wa may tinguha nga mutunga dito sa Roma aron sa pagkiha ni Pablo tungod niya itong, quote, religious charges, end of quote. Agi o gamit niya ng maong terminolohiya. Moingon unta kini si Caesar, unsa man ang inyong gibuhat nako, pahawa mo. Pangsipaon unta ni sila gikan sa hukmanan, si Pablo na sayod ni ingon man ang mga Parisiyo, ugway may pakita dito sa Jerusalem. So, mingon siya, pagampo mo, kanay kay gayunan nga buhian ko sa dili na madugay. Ug busa, toward the end, yadtong gidugayon nga 2 ka tuig, iyang gisuwat kining 5 ka prison epistles nga usana niini mao ang Hebrewanon.
ug sa dihang gibuhian na siya, miadto kini siya sa Espanya. Panawag tang ang 4 ka tuig sa iyang kinabuhi. He did everything he could. Pinagis iyang pagsangyaw by way of evangelizing, samtang dito siya sa Caesarea, sod 2 ka tuig, o sa dito siya sa Roma, nagtudlo siya sa pulong sa Dios, ubo sa house arrest, bisan usa kadto ka restricted ministry, apan nakapadayon siya sa pagbuhat niini. Apan, he recovered from it, ug mituman siya sa pag-execute sa kabubuton sa Dios sa iyang kinabuhi. Ang giingon ta og operational will nga musangpot ngadto sa functional and geographical will of God sa iyang kinabuhi. Og maoy hinungdan nga iyang natuman ang Diyos nung katuyuan siyang kinabuhi, the divine viewpoint purpose of his life. To recall, agi hinumdum sa anto nang gitunan ingon nga mga doctrinal believers, adunay tuto ka kategorya sa kabubuton sa Dios. Ang una, operational will of God. Mao ni ang gitawag og faith rest life. Ang magtutuo nga nanagiyag divine viewpoint mental attitude, karon ana na siya sa bahin siyang kinabuhi nga diin makahimo na siya sa himo og gusto, tukma ug maayong matang sa desisyon. He is in a position now of making right and good decisions. Nanagiya na siya gahom sa paghimo og mga maayong desisyon, ingon man naa na siya doctrinal nga kalig-on, doctrinal courage to make good decisions. O kini siyang magtutuo, nagakinabuhi na o kinabuhing kahimutan sa Diyos. He lives his life that is pleasing to God. Sumapa sa Hebrew 11:6, without faith, without the faithless life, to please God is impossible. It cannot be done. Dili ka na mahimo. Dili lang una kita kutob karon atong ipadayon kini ugma, atong isgutan ang 4 ka mga butang diya Cebuanon nga di mahimong mabuhat. Imposible kini mabuhat tudo o aton isgutan ugma. Magampo ta. Amahan namong langit nun, salamat sa imong grasya nga among gipahimo sila ning adlaw. Bani kami sa among pagbuwag, dala kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong, ilabi na niining doktrina sa apostasya. Salamat ng among Bible study through the YouTube. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.